Nakaangkon og 20 ka mga sama dinunggaban sa lawas ang 24 anyos nga babay. Human siya gidunggab sa 26 anyos nga kapuyo sud sa ilang panimay sa barangay Bantigi, Isla sa Bantayan. Nahitabo ang insidente alas 8:30 sa buntag niadtong Abril 8. Nasuko matod pa ang suspitsado nga buntag pa lang giyaw-yawan na siya sa biktima. Daling natabang ang biktima og padayong nagpaalim sa tabalanan. Ang suspect napasakaan na og kasong frustrated murder. Patay ang usa ka 63 anyos nga lalaki samtang samdan ang iyang asawa. Human aksidente matugta silang naigo sa nibuto nga improvised shotgun sa lalaki. Nahitabo kini sud sa ilang panimay sa barangay Bagakay, Toledo City nitong Abril 10. Ang namatay giila nga si Merto, usa ka mag-uuma. Samtang samdan ang asawa niini nga si Felisa. Base sa pakisusi sa Toledo City Police, nag-unload sa mga bala sa shotgun ang lalaki sa diyang kalit kini nga mibuto. Naigo sa tiyan ang lalaki, hinungdan siyang kamatayon. Samtang natapsingan sa ulo ang iyang asawa. Na-recover sa panimay sa magtiayon ang 12-gauge empty shell na shotgun ug improvised shotgun. Usa ka patayng lawa sa lalaki ang napalgang nagpautaw-utaw sa duol sa baybayon sa barangay Binungkalan, lungsod sa Katmon, pasado alas 12 niadtong udto sa Abril 10. Base sa nakuhang identification card, nailhan kini nga si alias Randy, 49 anyos, residente sa barangay Calpi, Claveria, Masbate. Usa ka mananagat ang nakabangal sa patayng lawas. Padayon ang pakisusi sa kapulisan kung ano na ba'y foul play sa kamatayon niini.